Sausa ka. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Lower Campo 8, Toledo City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Christine. Gaw, Christine! Kumusta naman ka, oy? Okay ra, gaw. Maayo gani kay naduaw ko din sa amo, gaw. O, gaw, uy. Gilaay mo ko sa amo, good. Lipay, kay ko nga niya ka, gaw. Aron may kauban ko din sa amo. Asa man si Tiyo, gaw? Ay, tuwa naman siyang pinangga. Kasi pinangga ba, uy? Naminyo naman uglain si Papa, gaw. Sukad namatay si Mama. Oh, mauba, gaw? Timing na ikaayo ni pagsuri na ko din is inyo. Timing good, gaw. O kung mahimo, ayaw na pagbalik sa inyo. Unsa? Ay, kainit, gaw, uy. Lagi, gaw, uy. Ang saon, pila ka adlaw na ron gawa makauwan. Maong init kaayo. Ay, paano mo karon? Salamat. Niya na ang makapawa sa kainit. Dali na, gaw. Manggawas ka din. Asa man sa, uy? Niya na ang suki na akong ice cream. Naabot na. Dali, mamalitag ice cream. Mga suki! Doon mo din dapita! Kay kung makatilaw mo skuha, magpiyong-piyong ang inyong mga mata! Hoy! Kuya Jolie! Oy! Sheila! Ang amiga na kong gwapa! Sa timong gingon, kuya. Kasi magpiyong-piyong ang mga mata. Ang boto ko ipasabot ba, kung makatilaw mo sa kong ice cream, magpiyong-piyong mo sa kalami. Ah, lagi. Pila man imo, Chel? Duha ka tag-G's, kuya. Kay ako ning patilawon ang akong igagaw sa imong ice cream. Uy, imo din ay gagaw ng imong kuyog. Oo, kuya. Si Christine. Oh, baba. Dahil si Kuya Jolie. Chris, wa ka mapiyang? Ha? Wa man. Nga na di ay? Muna ka magurog anghel nga nahugi kan sa langit. Good ni mo. Bitaw, bitaw, gwapa kay ka. O ka ng imong kagwapa, mao ginigipangita sa kong lula. O kung ikaw nga kumapangasawa, magtumbag yung kong 5 ka buhok baka. Kuya, ang ice cream, itunol na. Okay, okay. Pawata na, customer na kong gwapa. Makalingaw lagi tos, Kuya Julie, gawsa? Ugaw, uy. Tapukan ginasiyas mga mamalitay. Kay malingaw man niya. Magbalak-balak ko na siya niya. Apilan pag niya hugot. Mao lagi gaw, uy. Minya na to siya, gaw? Uy, ulitaw pa to ka, uy. Nga naman, ganahan ka niya? Malingaw, git ko niya, gaw. Pwede naman gunanin mo siyang duulon kung siya customer. Ganahan man na siya nga na ikasulti-sulti. Huwag ko makakita ni Kuya Julie nga nanindag ice cream. Hain man ka siya. Ay, kimingaw naman hinuon ko niya. Ay, naibaw na ko kung nga nang maninda si Kuya Julie gaw. Ha? Nga naman, gaw? Ay, ito ato siya sa kambahe. Kambahi? Oo. Ugaw, to ato siya maninda dito kay fiesta man. Oh, mao ba, gaw? May pagmanuroy na ta dito gaw. Ha? Nga, manuroy ta dito. Nindot kay dito suruyan. Nindot kaayo ang mga views dito. Nga aron sa magkakita mo si Kuya Jolie. Sige, gaw.
ko dinigaw. Ingon bitaw ko nimo. Dali gaw, mag-picture-picture ta. Nga pagkahuman, ato pangitaw si Kuya Jolly. Sige, sige, gaw. Wa man tingali maninda si Kuya Jolie gaw, uy. Ay, naninda lagi to. Ato lang pangitaon. Ice cream cake! Parang ice cream cake! Talaga, si Kuya Jolie. Uy! Kamu malagi ni, Chela! Christine! Ay, salamat intan. Kinakitaan ka na po, Kuya. Nga naman, gibingaw naman ako? Sigaw, Christine, Kuya, ay, gamingaw ni mo. Wa naman ko kamaninda dito sa ilang gauchela, Kuya. Ibawa naman ka rin itong paginabuhi kung nasang fiesta. At man ko, aron dali mahalin ang akong ice cream. Aw, saman, mamalit mo? Mamalit, Kuya, uy. Sige, sige, sige. Pila man ninyo kay ako pakapinan. Ayaw na lang, Kuya, kay maalkansi ka. Di masagod ice cream ako ipakapin. Unsa man di ay? Balak! Toing! Ay, salamat. Kay nibalik na kagpaninda din ng ice cream, Kuya. Makakaunasad ko. Oh. Kuya, naunsa day ka? Guo lagi kayo ng imong naong. Gaaway mis kong uyab, Chris. Mao ba, Kuya? Lagi. Chris, may ubanan lang unang kunin mo din, he. Parang basad na ako'y kasulti-sulti. Oh, sige, Kuya. Aron sad mawa ng imong kaguol. Kumusta naman ka, Kuya? Ok-ok na. Ok. Okay na mo? Okay na gamay ba? Okay. Okay naman si Mauyab. Dili pa yun okay. Unsa man gyud? Ako lang siyang ipasagdan, oy. Total, niya naman ka. Ha? Dili ba, ganahan mo kay kagbalak? Oh, Kuya. Sige, balakan ti ka. Mayo kay mingaw, wapay customer. Sige. Balaki na ko kay ganahan kay kong maminaw si mong balak. Sige. Kadit ha? Ako siya patingugo na akong cellphone kay naamag yun siya background ba sa balak. Kadit ha? Saan naman to? Adara. Kini. Intro sana, intro. Okay. Sa akong paghanduraw, huwag ko magdahong ngay kahibalag ko ikaw. Binuhat nga manatingban sa nagurus-urus gagugma sa kundughan. Kung sa binuhat nga buutan, paminawa lang kining balak ko alang kanimo. Pinangga ko. Adto na ko. Magpayo na ko kanimo. I love you. Pinangga ko. I love you, Chris. Kuya, Muna tinuod, Chris. Nagkagusto ko nimo. Hinautod nga di ko mo pakyason. dugay na ko nagpaabot, anak, Kuya. Ha? Unsay? Bitaw, oy. Murag lain no kay babae baya ko. Pero dili ko maawaw nga moangko nimo nga love sa tika, Kuya. Ano sa ato pa? Uyab na ta? O, Kuya. Salamat itaon nga. Huwag ko nung pantusag dugay. Karoon kay uyab naman ta. Ano lang pagkuyan ako, ha? O, sa may akong itawag nimo? Kon, kining langga na lang. Kay ganahan man ko langga nga tong tawganay.
Sige, sige. Ganahan sad ko, ana. Okay. I love you, Langga. I love you too, Langga. Unsa ka? Uyab na mo ni Kuya Julie? O, gaw. Nagkasinabot gid noon mi. Unsa man? Nadaka sa iyang mga balak? Murag anak gid gaw. Hambot pa gaw, uy. Ganahan yung kaayo ko nilangga na ako ay. Ha? Langga? Oo. Maunay among tawganay karon. Langga. Wow, sweet naman. Sige, Gaw. Good luck sa inyong relasyon. Langga. Langga. Kaditsa. Di lang na ito buhaton, ha? Huwag ko man makasalang to. Ngano magkudi ay. Ay, Langga, di ba ko gusto makasahan ni mo? Ako din gusto. Ayaw ka pala ka. Dili di ka ba sulod sa bahitabo na to? Basta, ha? O lagi. Diin mo ni Julie, uy. Nadugay lagi mag-uli. Ay, soroy-soroy lang mi gaw good. Tanaw-tanaw sa mga nindot nga talan-awon ba? Sige, Gaw. Pahimos mo. Kay kun maminyo na unya mo, na di na gyud mo makalaag-laag. Mo pauli kas negros? Langga. Pila na mo katuig nga, huwag ko magkapauli sa amo. Gimingaw, nagikos kong mga ginikanan. O niya. Kanos amang ka mabalik lang ga? Ay, kapala ka. Mubalik din ko, Langga. Igor mo kung budoon lang magpapa. Sige lang ga. Amping dito ha. Hapit man usa ka buwan sukad pag-uli ni Julie. Og hangtod karon, wa pagid siya mo balik. Og dili na pud makontak ang iyang number. Iya na ka akong gikalimtan. Gaw? Uy, Gaw. Naunsa ka, uy. Nagila ka manggod. Si Julie gaw ba? Wa pagid siya mo balik. Paabuta lang, uy. Mobalik ra lagi to silang ga nimo. Dili na magud makontak ang iyang number gaw. Og wa pud siya mag-online, dugay na. Paabuta lang to, uy. Mobalik ra lagi to. Gaw, dili na ko kaya nga mawaha si Julie na ko, gaw. Dili, cute. Oh, kung di na siya mobalik, kalimti na lang to siya, uy. Dili ko siya mahimong kalimtan. Kay may nahitabo na namo, gaw. Unsa? Imo na din gitugyan ang imong pagkababae niya? Sa nako, gaw. Kay akong gusto nga, doon ay mahitabo na mo. Maong dili gid ako kaya kung dili siya mabalik na ko. Gimingaw na kaayo ko niya, gaw. I felt cheated. I complained. You know how I love to complain. For all the wrong. Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon?
Mo kining usa ka babae nga taga Marilug District, Davao City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Delia. Ma, pa, mananghid unta ko ninyo nga muskwela kog high school. Na, ambot ni Papa ni mo. Unsa man pa? Kung ako'y pagbuton, gusto unta ko nga eskwelahon kag high school, pero sahon mga pobre pa kaita. Pa, Ay bawa bitaw ka nga watay laing paginapuhi kapag pangumaryo taon. O pasiluwa ko anak nga di ka gid mag-eskwela kag high school. Unsa? Manarbaho ka? o ma, manarbaho na lang ko kay di magyapon ko makaskwela kag high school. Asa masab ka manarbaho? Moadto ko sa Davao City, ma. Magpatabang na ko sa kumakaila nga makasuod kog trabaho didto. Nahala sige ikaw. Ikaw ang mag-igo. Pag-amping baya didto ha. O ma, ay, salamat in taon nga nakasudan kog trabaho din sa Davao. Bahala og katabang. Ha? Mo eskwela ka og high school? Unta te. Kay na may eskwelahan din nga panggabi ikod. Muhang niyo unta ko nimo nga mo eskwela ko te. Na sige, paningkamot ka maka-eskwela ka. Salamat te. Salamat in taon nga nakaskwela na kit ko. Maningkamot ko nga makahuman. Bisag high school lang. Kabwiset ba ini kinabuhi awe? Nikuha man tatag katabang aron nga natay masugo bisag unsang orasa. Dili man noon ta makasugo kay eskwela man. Ako man tingali ang gipadungog-tungog ni ate. Muadto na ko, te. Unya, Mangayo unta ko ni mo para plite, te. kung maglakaw lang di ay ka. Di mo dati, uy. Layo kayo. Kapoy ba ang eskwela ni mo oy? Ha? Ha? Dili na ako makagwantas batasan din ako agaw da. Maayo pag upahawa na lang ko din, eh. Unsay mo pahawa ka? Manangit lang ko ni mo, te, nga. Mupahawa na ko din, eh. Pahawa ikaw. Pahawa. Kuha ang mga gamit ni mo og pahawa dayon. Maayo pag mupahawa. Kaysa mag-antos ko sa batasan sa kong agawon. Mangita ra ko akong kasudlan og trabaho. Timing kayo ka na kinahang lamig katabang din he. Ug mahimo ka na magsugod karon. Salamat, ma'am. Ma'am ba oy? Ate na lang good. Oh. Basta pagbinutan lang yun din he ha? Oo, te. Og salamat kid kaayo.
Maayo dinis bago na kong amo da, kay buotan sila. O pinanggasad ko. Makapadanag yung kwarta nilang mama o papa eh. Bugat-bugat kining akong gikumpra ronda. Excuse me? Ah, Pwede ba ako nalay da sa uban nimong gikumpra? oh. Kinsa man ka? Di ko daw tang tawa. Pero may kung makakita nimo nga mangumpra kay dool ra magud ko sa imong gitrabahoan. Mao ba? Gusto na ko nga makigamiga nimo. Ako day si Albert. Ikaw? Delia. Hapit naman lang kada adlaw nga imo kong tabangan sa akong dadonon, Bert. O sabi puti pasabot ini. Gusto ko mahibaw? O, Bert. Kay makapahibong, manggod. Magahingyo ka sa imong panahon para nako. Mahal ti ka, Delia. Albert. Manay tinuod. Ganahan kay ko nimo kay buotan ka. Mao na. May chance ka ko nimo. Manguyab ka na ako nga wa mo ko'y nahuman. Elementary naman ko kutob. Wa ko'y taas na grado. Usab ko na anak. Wa mo ko'y labot kung may grado man ka uwa. Ang ako nahibawan nga mahal ti ka, Delia. Albert. Atagin ko chance nga higugma ka. Sige. Sugton ti ka. Basta ayaw lang yung kong pinuangi, ha? Odel, ako na isa di mo. Ha? Magminyo? Dugay-dugay na ba tayo nagkauyab? O sakto na sa edad? Gusto unta na ako nga magminyo na ta. Sigurado ka nga makigminyo na ka na ako? Basig magmahay ka. Huwag sa may akong mahayan nga, mahal taman ka. Pagminyo na ta, Delia. Aron makakita na to sa itong liwat. Oh, ikaw good. Sige. Magminyo ta. Sa katapusan, asawa talaga ka. Uy, nilaya ko ng kopi. Mabalik ko. Nagbimitay kong naglungot-lungot ni mo. Maangkol ka. Unsa day? Mabdos na ka? O, dong. Mabdos na ko. Wala ko regla, ha? Kung mauna, hapit na ko mahimong amahan ini. Oo. Sige na lang. Dublihon ako ang paningkamot. Karon nga may umaabot na tang anak. Aray. Dong! Dong, Albert! Unsa ka? Sakit na kaya akong tiyan, Dong. Ha? Mga anak, hindi ka nagaday. Dali, dalawin ka na ko sa ospital.
Dali ara ng labay sa panahon dong sa. Walang hibaw nga, upat na nga tong anak. Ug mga dagko na ni. Maugiday, mura lang ugwa. Makaya ka na to sila pagpa-eskwela dong? Maningkamot lang taday. Magtinabangay ta nga makahuman og eskwela nga itong mga anak. Uy, Oh. niya naman din yung anak ni mong babae ay. Hindi, Alden. Sa may balita di mo diha, ha? Malipayon lagi ka. Itanaw akong grado, ma. Pa. Abi ko dobe. Dobe. Oh. Uy. Ala. Kadako mo grado ni mo na. Maayo hinoon nga dako ka grado nak. Pagtarong gid sa imong pag-eskwela, nak, ha? Aron ka gid makahuman. Opa, magtarong gyud ko kay gusto mo ko mahimong maestra. Uy, maestra gyud. Opa, og kung makatrabaho na ko, tabangan ta mo. Ako na sa mga pa-eskwela sa kong mga manghod. Kanindot kun mahitabo na anak. Maong ikaw, pagtarong gid sa imong pag-eskwela aron matuman nimo ang imong mga pangandoy. Day, ngano mo ka? Oo, nganong naghinuktok mo ka diha, ha? Naguna-una lang ko dong ba? Dako naman kay tagastuhan din sa bahay, uy. Napabi tay mga anak nga nagkinahanglan og kwarta kada adlaw. Oo, lagi day. Mao nga nakahuna-huna ko. Mangita na lang kog trabaho dong. Aron sad makatabang-tabang ko nimo ba? Total, dili naman kaayo na ati manuno ng atong mga anak. Kay dagko naman na. Unsa mas ang trabaho ang imong isugdan? Wag yung ko'y laing kasudlan og trabaho dong. Katabang ra gyud. Naaman tay silingan nga nagkinahanglan og katabang. Musod unta ko dong. Total, mahimo raman nga mupauli ko kada hapon ba? Ikaw, kung makaya si Mulawas. Sige. Aron sa matabang-tabangan ko nimo sa mga gastuhan din sa ato. Ay, salamat. Kay kini na lang mga hinayhay ang akong trabahoon. Human ini, mupauli na ko kay Basig. Nauli na sa turon si Albert. Uy, ang igsuon man yung Albert? Uy, dong, naunsa ka man. Nga naman nakadugo man ka. Si Manang Albert ang sa hospital kay nabangga ang motor. Unsa? Dong, Albert, dong. Ginoo ko, kadagagdugo gani aga sa imong udong. Mahay si Papa! Anak, dili na makatingog si Papa ni mo. Mo! Ano yung mag-iwag si Papa? Ginoo ko. Patay na si Papa ni mo. Dong, Albert, dong. Baka nagibiyaan mamili mo! Gusto mo pag-uman akong eskwela, kawa naman ka! Albert, magunsa naman ako ini. Ganibiya ka naman. Ingon siya. Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon?
Mao kining usa ka babae nga taga Dumlug, Talisay City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Kim. Uy, day! Makilakit atag yung ka. Di ba gikan, oy? Ay, nag-CR ko, uy. Nga naman di ay. Nakita si Marvin ni mo, oy. Dako siya importante nga isulti. Ha? Asa man di siya? Salamat kini ari ka sa luyo sa eskwelahan, ha? Way problema, Marvin. Unsa may tuyo ni mo di ay? Sorry, Kim, kung ikaw ba akong gipaanhi. Tungod na akong tuyo ni mo. Kuan, mauwa mo kung sulti ni mo sa daghang tao. Basig katawaan niya ako ni mo. Wait sa. Ayaw ko ginga nga. Manguyab ko ni mo, Kim. Oh. Nakagustugid kay ko ni mo. Pila ka buwan na yun akong gidada. Pero, mauwaw yun. Kay, siyempre, di ba ko... Yes. Tinood? Oh, Marvin. Nagtuo ka nga, abi kay nga na anak ka. Wala babae nga mo sagot ni mo? Kim. So, sa ato pa, kita na. Yes. Kita na. What? Uy, ako ni Marvin? Oh. Uy, grabe sa kikag-reaction ba yun? Pero, my God! Si Marvin! Nga naman di ay, ano sa may problema, anak? Kim, kabatig na akong anang Marvin. Uy, tambok pagyuat. Anong sugot taon ka, uy? Kay nga no, ako, dili bago di ko tambok? Gwapa bago di ko? Dili man sa di ba? Oh, inoon sa... Oh, di ba? So bagay lang yun, Miss Usag-usad, di ba? Love, kita na sa mga gitan na sa mga schoolmates na to. Ay da, pasagti na sila, uy. Ayaw na sagtag ta. Wa ko'y labot kun unsa ikasulti sa mga tao. Ang importante nga mahal nato ang usag-usa. Muna hinungdan niya ng love, kiti ka. Iwa kay pakialam kung unsa may isulti sa mga tao. Ug mas ma-in love ko ug samot ni mo anak, Kim. Marilyn? Nayo maabot ng event din sa atong eskwelahan. Basin, ganahan ka mo apil og Mr. and Mrs. sa atong eskwelahan. Di ko pwede, uy. Katambok na ko. Sus, tabangan ti kag unsaon nga mawagtang na. Hatagi ko si mo number, B. Ay, sorry, Marilyn. Pero di lang ko. Sige. Love, tana. Tana. Hoy, love. Naunsa man ka? Ganin na rin kang way tingog-tingog. Love, kuan. Nakahunaw na, magod ko. Unsa ka kung magpadaot ko, no? Ha? Nga naman? Sa tinuod lang, gusto gid ko mo apil sa pageant sa atong school. Onya, unsa may plano nimo? Mag-gym ko. Onya, kinsa man sa mo guide nimo sa imong pag-gym? Kuan, basta kay si Marilyn ako na ibahala na ko. Ha? Si Marilyn? Oo. Nga naman, ano sa may problema? Huy, day. Igat nga bayhan na, day.
Pasig yung titanong si Marvin, ha? Na, may sapiran yung na. Ha? Dili na mahitabo, okay? Unsa man ako pagsiguro, be. Kung gusto ka, uban ko sa kong pag-gym. Aron, di ka magduda na mo. Dili ko gusto maghuna-huna og bati. Og akong ihatag nimo ang tanan akong pagsalig, Marvin. Basta kay ayaw lang gyud ko. Oh, mahala ka. Basta exultihan ti ka, ha? Hoy, Yads. Ayaw ra ko gawi akong huna-huna. Nakaila ko ni Marvin. Nahibaw ko nga dili siya makahimo na ko, ana. O, sige. Ako lang saba. Nga unta pohon, di mausab si Marvin. Yads. Wow! Dali ara ko ni mo ni daot, love. Effective kayo ang style ni Marilyn Love. Maayo ko siya muda o tudlo. Time pa. Hasta lagi mong mga bugas-bugas na lagi. Og nihayag sa dimong naong, oh. Okay. Naabot siya, gipaswayan akong sabon. O, nagkauyon sa kay ko. Dako kay kong utang kabubuton niya, love. Maayo kon mauna. Happy ko para nimo, love. Nga naman ni si Marvin. Nahuman na lang among klase sa hapon. Wa pagyapon sa ma-reply na ako. Nakay ka, Marvin. To ara Daisy. Akong doolon. Love. Oy, Kim. Kadiyot na, ha? Ano pa kayo buhaton? Mag-practice pa mi sa Paris pageant. Diba, na ka? Nag-effort yung parahin, eh. Sige. Ito lang naong ni mo. Kaming huy ko na. Ay, ambot lang dayo eh. Wala ko makasabot ni Marvin. Nausab naman siya. Grabe na siya ka-busy. Wala siya time na ako. Murag nagsige na lang siya focus yung kaugalingon. Anya, maghinuktok lang ka diha. Huwag kay buhaton. Ha? Saan man ako? So man ako, istoryahe gaga. Istoryahe. Ba sinong nakalitar na siya nga ni gwapo siya karon? Day. Unsa? Muna problema ni mo? Oh, Marvin. Abi ni mo? Nagkadugay mo nagwa na ko makailan ni mo. Wala sa kumakailan mo, Kim. Nakabantay ko nga. Sugad nga, nag-focus ko sa kong pagpagwapo sa akong kagalingon. Mura man ikasakit mo eh. Unsa? Kung lain na kakaygwapo na ko, o nidaot na ko, pag-gym, o pagpagwapo, sad. Para di ka magsigig reklamo niya. Pag-focus mo kagalingon, para di ka ingon ana hangtod sa hangtod. Oh, Marvin! Animal siya! Kailas good niya! Wag yung ko makatuo nga makahimo siya na ko ato yads. Nakuha niya ko, no? Sige. May gusto niya nga, mag-focus ka sa imong kagalingon. Sige, tabangan ti ka. Unsaon man nimo? Tabangan ti ka nga mag-glow up ka. Pag-upahan ti ka, hangtod nga maglaway silang tanan nimo.
Yads. Ito naman. Yads, ka po na nag-jogging yads. Uy, dali na ako kaya. Hindi kaya, Gwan. Kaya ni mo na. Una na si Marvin. Siya ang kuha yung kusog para mugana ka. Una na yung pagtamay ni mo dyan. Oo, sige. Tana. Wow. Kagwapa ko din mo, Kim. Labi na karoon na slim na ka. Thank you. Oo, iba. Teka rin nagkabantay nga. Gwapa ka. Iba yan. Lagan. Tama. Paano na si Marvin din eh. Kalma, ha? Kalma lang. Kalma, kalma. Kalma. Ay, pagpailan na. Apektado ka. Ako'y bahala. Hi, Kim. Yes? Kim, gusto ko mag-sorry sa akong mga nasulti na mo atong last na naka-istorya. Abi di mo, grabe kong pagmahay. Sorry, gid kayo, ha? Okay. Pero, huwag ta magbuwag, right? Buhag na ta, Marvin. Kato palang adlaw nga gitamay ko nimo ug wa kay respeto nako, buwag na ta. Muna mong gusto, di ba? Nga mugwapasad ko? Og mo-glow up ko? Pas ni Ana. Pero dili na ni para nimo, Marvin. Kay wa na ta. Buwag na ta. Kim. Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Tubigon, Bohol. Ang atong matatampo nagdasangan nga Roger. Dong, Roger. Magatod lang una ko aning mga sinina dito ni Inday, ha? Kinahanglan ba yun din ang ihatod ni mo? Wato lang din mo nga makasuro sila din sa bahay. Dong, nahibaw ra ba ko kung unsa sila ka busy? Og excited usad kay kung makakita sa akong mga pag-umangkon, uy. Okay, labi na gud sa akong mga apo. Nahala, sige. Nahibaw sa ko nga excited kang muhatag ka ng imong mga regalo nila. Pagkaswerte nila nga nakaigsuon sila ni mo nga buutan o manggihuna-hunaon kaayo. O niya ikaw, dili day kaswerte na ako. Ko'y pinakaswerte. Pa. Galimot mo nga. Niya yung taon ko. Magpalabing sweet ha. Sus. Giing nang tabitaw ka nga pagminyo na lalaki kay aron makasabot na ka sa kunon sa igugma. Di ba, day? Maog yun. Ay, Dong, dili tang ko gusto nga dili makakita sa akong apo, uy. Mga tiguang na taon, Miss Papa ni mo. Basin og dili na unya may makaabot. Sus, ay pagsulti na mo Kaligon pa ninyo, ha? Sige lang. Huwag ka ka. Kita lagi mo siyang apo. Nahala, sige, nanak. Dong, adto na ko. Lahom na mga gabi Pero wa pa maghihapon si mama ni Munak. Mau lagi pa. Di mo siya nga na. Di mo siya magabian. Doon na lang ka nato sa bay siyang igsuonak. Kay nabalakan ako da. Maayo taog, nalangay lang siya dito. May lonta pa. Sige pa. Ato-atoon. Dinihinam tugikan si Tiyo. Oh, mau ba? Ganina ra siyang dilakaw pa uli. Taon-taon na sa gyud. Wapay gabi. Kung mauna asa mo ka si mama pa? Sige lang dong. Salamat ha. Nak,
Mamauli na lang ta. Basin og nagkabaiwas lang ta ni mama ni mo. May Roger, may kayo na uli na deka. Kanihan akong si panuktok sa inyo eh. Nganom de. Si Vilma ba, amo nakita nito sa atanganan sa jeep, sa pikit skina, nga naghigas ka sada. Unsa? Uya, hay boss mama. Ay, gidanan mo sa ospital. O maong nagdali-dali kung ani ninyo kay did on arrival na si Vilma, uy. Unsa? Ikasan ni mo na yun. Kalit ba lang kang pamilya? Wa ba lang ka mananghin ako? Magunsa na malaguron ka. Wa ka na. Nahibaw ka nga ikaw ang akong kinabuhi. Di mo ko magkuha o kusog. Unyaot saon naman ang iniron. Asa naman kuha ni tayo? Pa. Nasa din. Nagundang tubig pa. Inom sa pa. Dili ko. Pa. Kinahanglan mo inom ka tubig. Kinahanglan kasi gila ko. Wa ko magkinahanglan, ana. Pero pa. Unsa man? Gusto kang ibubo ko ng tubig ni mo? Para magkasabot ka, ha? Wa lagi ko magkinahanglan, ana. Si Mama ra di mo nga kong gikinahanglan. Pa. Opat na kabuan ang ilabay. Pero wa paghihapon mawaak sakit sa kundugan. Bisan og nakuhaan mo lang unta. Pero wa. Grabe paghihapon kasakit ang akong masikaso. Og kada adlaw ni dakong kinada. Dili gyud ako kaya ay. Dili ko mabuhi ng waka. Mas mayo pa ako. Masunod na lang ko ni mo. Gusto na lang kong mamatay. Pasaylo ako na. Naibaw ko nga kaya ni mo ang imugaw galingon. Pasaylo ako. Laslasan ko ning akong pulso para magkasunod na ko nimo. Maayo nga. Oh, kinuog ko. Sir, ang bilang kutsilyo, sir. Ang bilang! Kung sa ba, ayaw pang hilakot. Ang bilang dili ko. Bahalag masamad ko basta kay dili ti kabuhian. Okay na. Daog ka na. Gibuhian ko na. Kinsa ka man. Ganong nakasud magkadinis amo. Gikuha ko isip katabang sa imong anak. Sakto gyud ay siya. Gahi kag o. Nganong maghikog-hikog man kuno ka? Wa kay labot. Usay wa. O kung mamatay ka dinhi, kaysa may mapasanginlan ako? Kaya ako ruminaan dinhi. Maong ikaw, samtang buhi pa ka, ang pingi mo kinabuhi. Hapit pa kumamong sa imong kabuang. Nagkaluto na ko. Kao na dito kung gusto ka. Uy, kay sugra.
Pwede ko masayop sa gikuha kong katabang pa. Isa ba tong babayhan, anak? Ganong kaisog ba na to? Migat tong mama pa, oy. Suki to niya nga manicurista. O ako sa gikuha, isip katabang. Kay aron na makatabang-tabang sa iyong mga trabaho din, eh. O aron sad may kauban ka. Kay siyempre, trabaho ba ako. Kaya ra na ako nga kung kaugalingon. Eh, bawa mo ko pa. Pero di na ko gusto nga maginusara ka pa. Mao, sumusuot mo sa dili. Si Ate Oh. Ngano na nga pera man kag imo. Ay. Nganong magbuot man ka? Kay nahibaw man ko ga dili ka gustong mga nga ikaw rang usa. Pangagdasad. Dili ka suluho na nimong kape diha. Una sa tanan, dili ta close. So nganong agdahon man ti ka? Ay. Tuo di ay. Uban akong labas imong mga sinina. Og ako na sa daing nalimpyuhan ang imong kwarto. Og ang... Tay pa. Nganong mura ka man og asawa kung makalihok? Ha? Katabanggod ko nimo. Aw nga naman. Gusto ka nga mahimo ko nimong asawa? Nabuang ka na? Magkutaw sa kong akong kape, oy. Ayaw sa hotay mo kape, ha? Pabuta ko. Oh. Pa, nakoy out of town sa semana, ha? Uy, sa ato pa na, kami rang duha ni Lina din, eh. Pila ka man kaadlaw dito. O sa kabuan pa kay nami project ito, good. O, sige. Pa, palig lang, ha? Tarong ako tagad si Ate Lina. Kay, wakila choice pa. Siya rin mong kauban din, eh. O kung makina sa, siya rin yung masangpit. Kalahit sa kong pamati. Tugnaw kayo. O labat kayo nga kung Mura magug malipong. Wala ba siguro ko'y tambalin, eh. Matong na lang sa ko. Basin og maarang-arang ning akong ipati. Buntag naman di ay. Good morning. Kamugat ba sa akong Gidadaan na lang di kag pagkaon-daan. Dinhin na lang sa kwarto kaon aron dili ka malipong. Og naana sa kuy gibutang nga tambal kilid sa imong pagkaon. Unsa? Giyon sa man imong pagkahibaw nga naglain ang akong lawas. Gitok-tok te kagabi, eh. Ug gisod na lang ko kay wa magid ka mo tingog. Agdahon na tatikag panihapon nya murag lami am kay kagtuog. Mong gihikap ti ka. Pertem din nimong inita. Gitrapuhan magani ti kag basa nga trapo. Sige na, kaon na diha kay may buhaton pa ko. Salamat, Tipo, ha. Na okay na ko. Kunwa ka pa, Lina. Ambot og, naunsa ko. Kining tiguang na ta, hinay na kayo. Iguang good town. Pero nga nung kalit kalitang nabuutan ako. Di ba una palang adlaw ni mo din, he? Suko ka naman kayo na ko. Nasuko lang ko nimo ato.
Kay gusto ka maghikog. Ay, maunay kontra kaayo na ako. Tungod kay maunay na matyan sa akong anak. Ug unta, dili na to ni mo Osborne, Roger. Kay dili ko gusto ang mga tao nga akong pinangga. Mawa na ako. Ha? Naunsa mago. Dili man mawa sa kung huda-huda ang isulti ni Lina. Pinangga ko niya. Dili siguro Pero, nganong nakasulti man sa tiyan ako atong kundili pa? Ay, ambot Ako pinangga ko niya. Pasagdan na lang na ako siya. Musta mo ka rin pa? Maayo raman, nak. Marag maayo kang pagkatima ni Atelina na. Galang kay mong naong Ano man, okay mo? Ano magaway? Wa na, nak. Magkasinabot naman sad mi. O medyo nagkasuod-suod na yun mi. O gaan na sagdayo nga kung buot niya. Ilabi na paglarga ni mo nga kamirang duha din isbay. Aw, may noon pa kung mauna. Kaya mura magsigir ba ko biyabiyahe na tungkol sa akong trabaho? Okay ranag. Ni amot sa silina nga akong kauban, waray problema. Dili na mahimo. Mupauli ko sa among probinsya. Ha? O niya ako? Kaya man nimo imong kaugalingon, good. Mo binigiingon nimo nako sa una, di ba? Kaya may ate, pero nakinahanglan po siya nimo. Ayaw na lang siya pugsa dong. Okay ra. Biya na lang kung gusto kang mubiya. Nga naman, Roger. Nagtuo ba kag sayo ni para nako? Kung dili man di ay, nga nang mubiya man ka. Kay mahal na tika, Roger. Oo, mahal na tika. O gusto ko muli kayo na lang. Mo, please, sabta ko. Mubiya paghihapon ka na ko kun muingon ko nga mahal na sa tika. O kung mawa pa ka na ko, ikamatay na yun din ako. Baong please, ayaw kong bihain ina. Nagkinahanglan kay kunimo. I love you. Mahal sa tika, Lina. Handumanan sa kaawit. Ano ba naseng kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Iligan City. Ang ito magtatampo nagdasingan nga Mime. Naamagod ko'y papa, God! Naama ko'y papa!
Oh, naunsa man kami, nga nagilakmang ka. Gisungog ko sa kong mga classmate, ma. Wa ko na kay Papa. Ma, hain man din akong Papa. Ayaw na siya pangita, ah. Hain lagi akong Papa, ma. Wa kay Papa. Nakabati ka? Ayaw na siya pangita, kay patay ng imong amahan. Ma, hangtod ba karon mga dako na akong may trabaho na? Iwapagyapong ihikaw na ako kung kinsa nga akong amahan? Mimi. Ma, unsa man kita nahitabo? Nga nawa man ito gikauban sa Papa. Paminaw. Kaya ngon ini ang nahitabo. Ha? Mabdos ka lini? O, Dante. Nagbunga ang nahitabo na to. Yaw saon man nun. Ha? Oo, unsay buti may pasabot. Nga dili ka madubag ini akong gisabak. I'm sorry, Lin. Di pa ko andam. Daghan pa kong pagandoy sa kong kinabuhi. Gusto pa kong masinso. O karon may problema. Ato ipakuha yung gimabdos. Salbahis ka? Human ka malipay uban ako. Maingon lang kakaroon nga ipakuha ni, ha? Yaw saom lagi ni nga. Di pa maguganahan maginyo. Bahala ko sa'y mahitabo. Pakatauhon ka rin bata, bahala ko'y amahan. Maunay na hitabo, anak. Wa manubag si Dante sa iyang gibuhat na ako. Mao di ay nga dili gyud kamutugan ko na hain ang akong amahan. Kay dili di siya gusto nga ipakatao ko. Oo, nak. Apan bisan pa man sa nahitabo. Nang limbasog ko nga ipakatao ka. Salamat, ma. Og akong hangyo nimo. Bisan ugwa na to ikauban si Papa nimo. Ayaw pagdumot niya. Kay dili ka matawo ining kalibutan na kung wa pa ang imong amahan. O, ma. Hain man ron si Papa Dante, ma. Ang katapusan akong nahibawan nga tuwa siya sa laig nasod. Uwa na ako mahibaw kung unsa na iyang kahimtang karon. Maayon ta kung makita na ko sa Papa, maoy. Malipay na lang ko kung makakita ako sa akong amahan. Mo din na istorya sa mong kinabuhi. O, Jason. Ug maos na rason nga hangtod ron. Wapagid ka mo sugot na ko. Nahadlok ko gud nga maparehas akong inahan, Jason. Mimi, dili man parehas sa mga lalaki. Kung nagtuo ka nga parehas ko sa imong amahan, nga iyang gipasakitan ang imong inahan, nasayop ka. Lahi ko. Hatagi lang ko chance nga higugmaon ka. Anak, ayaw pa anto sa imong kaukalingon. Ma. Nahibaw ko nga nahigugma ka ni Jason. Sugta si anak. Ma, dili ko gusto nga maparehas ko nimo. Anak, dili parehas ang mga lalaki. Hinumdumi, nagkatiguang na ko. Unsaon naman lang kung mawa na ko sa kalibutan. Ma.
Nagkita na ko nga buutan si Jason. Maong dawata ang iyang gugmana. Mura gusto si mama. Dili tuod maayo nga akong paantuson akong kaugalingon. Kaya unsaon naman lang ko natiguang ko. Ug wa ko ikauban sa akong kinabuhi. Tinuod mi. Imo na kong gisugot. Oh, Jason. Ako na kang gisagot. Salamat mi. Nga sa kadugayan, imo rin kong gisugot. Basta ha, ayaw lang kong pinuangi. Dili na mahitabo mi. Kay pinangga kayo, teka. Salamat in town kay sayo kong nauli ron. Tapos sa pibuhaton sa bay. Salamat ha, salamat. Uy, sa manual. Marunong may kauban sa mama. Magdali ko. Ma? Oh. Kinsa may kauban ni mo din eh? Maayo kini akan anak. Nganong may kauban kang lalaki din eh, ma? Lynn, siya ba ang atong anak? Unsay anak? Meme, siya ang imong amahan. Pasilog ako sa akong nabuhat niyo, anak. Pa? Napasailon ako sa mga inahan. Kung mahinaot ko nga, imuusap ako nga mapasaylo. Dugay na ka na kong gipasahilo pa. Salamat, anak. Pa? Anak, salamat kayo kong ipasaylo. Ang kuno na ko, nagtalawan kayo ko. Huyang kayo ko sa ulang panahon kay ang ako rang kaugalingon ng akong ginauna. Pero may panahon pa na magabawi ko sa kung nabuhatin niyo. O, sibot mong ipasabot pa. Kamu na lang akong pamilya. Ha? Ang buti mong ipasabot nga wa ka maminyo? Naminyo ko. Apalo may makaanak. Kung limbag ko lang, namatay ako asawa. Unsa? O kung natagan ako niyong higayon, dadul ko kamo sa akong pinaganan. O dito, magpuyo tanga malipayon. Musugot ka ba, Lini? Mimi? Ma, tubag maoy. Kung musugot ang imong anak, musugot hasad ko. Nga nagbigod, ma. Musugot ko maoy. Kana pa, kumplito na ta. Kana pa na ako'y mamagpapa. Salamat, anak. Salamat sa pa. Og malipayo na kayo ko ron pa. Tibok na atong pamilya. Og kauba na gyud ako nga akong papa. When I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high. Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? No kining sa kababay nga taga-lagdang Talisay City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Cherry. Puya ni mo, yung nagkakong amiga. Hindi ko mo to. Napo kay amiga ako good tayo nilaksan mo. Tugan lagi. Ang Wex! Oh, saman, okay na? Imong ex. O niya imong gipangkas imong motor. Ako rin itong nagian, God. Yan sakay mo kayo. Mato ako rin ipangkas.
Pero ikaw ka, Cher. Huwag may gibuhat ka na utan. Yurtig yung sakyan ako. Ayaw halang yun, Chard. Gawa ka magbinuang na ako. Kaya kung ako ganun mahibaw, ay ganun binuang ka sa itong relasyon, buwag gantag yun ka! Aw, maayo kini ang konsiya nga yang ex yang angkas. O, day. Pero ambot, day, uy. Huwag ko ganais gibuhat ni Richard. Ha? Nga naman, day. Unsaon naman lang kung magkasinabot sa lagbalik. Kinaarabay ingon, ana. Oh, hinoon sad. Kuyaw gid kaayo na. Mong ako galing panid aning tawhana. Ambi ang imong cellphone. Ha? Ano man? Basta ambi lang. Nakoy tanawon. Ang tanaw mo ka? Nga naman dili pwede. Uyab mo ko nimo. Ambi. Puya eh. Oh. Oh. Di naman lagi na ma-open. Nag-ilis di kag password? Oo. Kaya sige gamit sa kumanghod eh. Maong gilisan. Gilisan ang password. I-open. Oh. Tara. So kayo tanaw diha. Buot man ka. Oh. Dahil ni chatty mo, ha? Siyam na. Dili mabasa. Kagibali-bali ang pangan. Nagkingkoy ang profile. Mojuti na ko loves, ha? Hapital lang ko unya. Love you. Kinsa ni? Ang butang. Wa ka mahibaw kinsa ni? Wala lagi. Ay, ka ko buang nga, Chard B. Ansa man, si Kim ni? O nagbalik mo, ha? Tugani ko. Ayoko bakaki. I'm sorry, Cher. Sa ato pa, nagbalik yun mo. O, Cher. O, sorry kayo. Ako mauna. O sa pamito lang ayan. Buwag na ta. Cher. Basi magtuo ka nga muhila ko. Chard lahi ko. Kung wa ni gusto na ako ang lalaki, dili ko mamugos. Biya na. O gayon nagipakita na ko. Kay buwag na ta. Cher. Unsa man? Okay ra ka? Okay raman ko, day. Ayaw ko gina nga. Wa ka sakit sa nahitabo ninyo ni Richard. Oh, sakit man, day. Kay pila na sabi may katuig ni Richard. Pero, dili ka makakita na ako, day, nga mohilak. Mo gina akong ganahan ni mo, day. Kay ligon kaayo ka. Ako pa. Unya, unsa man? Kaya na nimo mo atubang sa laing yugto sa imong kinabuhi? Kuya, huwag ng pagkasulti, ha? Anong mga tiguang, ana. Yugto sa laing kinabuhi, gyud. Uday. Kay kun andam na ka, na ako ipalaila nimo nga akong friend sa high school. Mao ba? Unsa man? Okay ka nga ipalaila ti kaniya? Day, mao na akong giingon nimo nga akong friend, si Junjun. Part, si Cherry. Hi, Cher. Oh, hala. Kagwapo niya. Uy, Day. Dawata ko nun ang kamuti, Junjun. Hello, Jun. Jun? Ni am lagi kasamo. Kinsa may nagtultol mo din Ang akong heart. Pag-sure, uy. Bitaw, Cher. Nanguntan ako sa mong amiga kung sa inyohang bahay. May gani kay wak basa agda. Dali. Dayon, diri.
Nga day nga, nasaag ba ka din sa amo, Jun? Naibawa ng tingali ka sa tuyo sa usa ka lalaki nga sa babae, Che. Oh, Sa tinuod lang, Che. Sukad nga nagkailata. Magsige na lang kaghasol sa kununa. oh, O nahibawa ko nga gugma na ni. I love you, Che. Jun. May chance ka kunin mo. Ang tinuod, Jun. Gaan man kayo kung buot nimo. Oh, sa ato ba uyab na ta? Oh, Jun. Ako na kang gisugot. Salamat, Che. Basta ayaw lang bigay kong binuang niya. Ayaw ko pasakit eh. Oh, Che. Mayo hinuon, kinakasinabot na mo ni Junjun. Oo, day. Ako dala siya gisugot kay nakita pa sa nako nga tinuda na yung tinguha din ako. Basig mo na imong forever, day. Maayo lang unta, day. Jun, ganun, iimo mo kong kita din eh. Di na ta bata, Che. O, di na sa ka-innocente ng butanga. Jun. Di ka na ako pasagdan. Che. Jun. Hala, kuya, wag mo mabdos ka, Daysa. Kaya may naitabo naman ka ninyo. Naingon man noon siya dahil nga, dili ko niya pasagdan. Oh, kung mamabdos gid ko niya, dili siya manubag. Oh, bahala siya. Basta katawhan kong akong gisabak. Bahala gway ilhong amahan. Day, Cherry. Hala, uwa naman ko regla, ha? Kulbaan ko inida. Magpalit ko pregnancy test, B. Ha? Mabus ka? Oo, John. Nagpalit ko pregnancy test. O positive. Unsay plano ni mo ron? Mahimo ka na kong unungan. Pero di ka na kung mahimong pakasan siya. Time para good. Unsa man na pagkasulti, ha? Minyo ko, Cherry. Unsa? Nga na. Kasado ko sa una na kong katipon. Pero nagbuwag na mi. Kaya waman mi makasinabot. O niya, unsa man ni ron, ha? Di ba ningon mo ko ni mo nga di ka basagnan? Mahal di ka, Cherry. Og di ko gustong mawakan ako. Labi na karon nga may umaabot na anak. John Chun. Magtipon na lang ta. Bahala na di ta kasal. Kay gusto na ko nga mataw ang bata nga may ilhong amahan. John Chun. Di raman kay itaray na ingon ani, Cher. Ay kabala ka. Di ko mawat ni mo. Kay napit ka. John Chun.